Morning. Nalatay kuaning ato ang mga kaigsunan nga kusog kay sila mawali. Pero ang ilang wali puros atake. Dili ba pwede nga ang imuhang pagwali magsangyaw ka sa pulong sa Dios ug dili ka mo atake sa atong mga kaigsunan Katoliko? Magwali lang gani ka, magwali ka, ayaw atakiha ang simbahang Katoliko. Ang imong iwali, ang pulong sa Dios, ang gugma. Nice. Ang gugma mo imong ipawali sa mga tao. Ayaw paghisgot o reliyon nga makapasakit ka sa ubang reliyon. Mura yun na guys, akong tambag ninyo, ayaw na mo sigig pangatake kay di man maayo nya inyong giatake ang simbahan nga nag-una pa ninyo. Wala pa na gando nga mo mga tao mo ng inyong mga simbahan. Muna nga akong tambang ninyo, ang gugma ni Kristo mo ay isangyaw, dili ang pag-atake. Ang imong isangyaw ang gugma ni Kristo, ang mga tao unsaon para maluwas. Mao gyud na, mao na imong isangyaw. Ayaw pag endorse anang inyohang reliyon nya dayon atake dayon mo sa simbahan Katoliko. Ayaw ana guys, mao na akong tambag. God bless.